Tan ako sa eleksyon. Para kita. Kwarta kita. 1 2 3 350 katawat ra gyud. Tara man hapon tag sayo pang kay manginom tagkok. Manginom tagkok. Karon kay nakadawat adi manginom tagkok. Ni hapon tag sayo kay untay suga. Usa? Gaboy ka bangon. Sila may mga tagporta. Pakamang jong. Ikaw may pakamang dito, pakamang ka na iugrong. Never ever. Wa naman po ilayo ng hatag. Muntang na po ilayo ng hatag ba. Na, manghatag mo na mga talawa. Manghatag na kwarta. Okay. Oh, mga binang manghatag yan po ng kwarta. Siyan. Ada yung di kang pasilong deh kayak ulan. Nah, wala na ganoon mong hatag ron. Peke na ron. Wala na mong hatag. Bakit ang hita ka kwarta? Kok macam. Ada Mas TV nih. Ngita ko na siya kay. Ay, di para mabog na. Pakita man po. Ana. Pagagan yun eh. Oo. Hindi ada patiman. Ada itu puti. No. Lang. Giyo po na lang. Saan ta oras sa mutulog na iyo boy? Wala tulugan na ini? Sa hatag. Magbuntag ta? Magbuntag. Magbuntag kita ga. Wala may kan.